Kini ang Atraka Balita 943. Nga balita. Midoso sa adlaw nga Webes si kanhi konsyal sa siyudad sa Bais nga si Joseph Arvin Capio. Kini linyada sa grupo ni kanhi Mayor Hector Tata Villanueva nga karon magpapili usab nga alkalde sa siyudad sa Bais. Matod pa ni Capio nga kinahanglan kung trabaho sa gobyerno serbisyo o pangdungog o panglantaw ang kinahanglan gyud kini aron mahaom ang katawhan. Dugang panikabyo nga mas importante gyud ang pagtagad sa mga katawan labi na diya sa may syudad sa Bais. Ania ang iyang pamahayag. Mayong udto natong tanan kini ang inyong upo sigala si kanhi konsyal Arvin Capio nga karon file na kita kauban sa landong ni Mayor Tata Villanueva. File na kita og certificate of candidacy para sa sangguniang panglungsod sa syudad sa Bais. Kung mapalad kita kauban sa landong ni Mayor Tata ug katong si Mayor na si Wington Delton Chag, among gilantaw nga especially sa ato ang panggobyerno, kinahanglan magud nato ikonsulta ang ato ang mga katawhan diya sa siyudad sa Bais. Ang advokasya ni Arvin Capio mao kini nga ang gobyerno adunay mata, ang gobyerno adunay dalungan, ug ang gobyerno adunay kasing-kasing sa mga mulo ug mga panginahanglanon sa katawhan. Atong ikonsulta ang atong mga katawhan ug unsay gikinahanglan nila diya. Mata para makita ug unsay problema sa society. Mata para makita nato ug unsay mga angay talabangon. Mata makita nato ug unsay mga sayop nga binuhatan nga dili na dapat ipadayon. Aduna usay dalunggan para madungog nato ang matag usa nga katawhan. Ang ilang mga mulok dapat madungog sa gobyerno ang mulok sa katawhan. Kung bihang dapita kung ang gobyerno nimo adunay mata, ang gobyerno nimo adunay dalunggan, mao kana ang gobyerno nga dapat aduna puy kasing-kasing sa paghalakad. Mao kanang si Arvin Capio aniya karon nagpapili kay ako ang paningkamutan nga ang mga mulo sa atong mga katawhan, mga yanong baisanon sa kabukiran, sa kadagatan ug diri sa patag madungog, makita ug mahatagan nato kinakasing-kasing nga pinerbisyo pinaagi sa tarong ug dedicated service. Mao kana ang maalagad ni Arvin Capio diya sa hawanan sa konseho. Kini ang Atraka Balita 943. Si Joseph Arvin Capio sa Dakbayan sa Bais magpapili og City Council nga posisyon. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.